Sigun sa saysay sa balaang kasulatan, si Hesukristo misulod sa Jerusalem sakay sa asno aron ang panagna matuman. Ug sa iyang pagsulod, ang mga katawhan naglatag og mga tapis sa agianan samtang nagwarawara sa mga sanga sa palma. Kining mga palma sagad ugbo sa lukay nga giadornohan sa mga simbolos pagtuo: kuros, Kristo nga isda, latigo, langgam, buwak ug mga bituon. Sa pagtuo sa mga bulanon, kung ang lukay kabinditahan, mahimo na kining balaan. Mao nga gikan sa simbahan, ang mga lukay sa bintana idayan-dayan, isuksok sa pultahan, itarok sa umahan, ug isupit sa sakayan, kay binditado magpanalipod sa mga tao sa sakit, peste, multo ug sa mga demonyo. Gani sa panahon sa mga daotang tiempo, ang lukay nga binditado iwara-wara pagbugaw sa bagyo. Yano ra ang lukay apan alang sa mga bulanon nga mituo sa pagsunog ug pagkaabo kini magpahinumdom sa mga nahikalimot nga bisan tuan na sa pungkay sa kalampusan, abo gihapon ang sangputanan. Sa pagtukis Domingo sa Bendita sa Lukay alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.